everyone! Ang driver. So we're going to Carmen, Bohol. Kay moapil ko sa Pink Run, Bohol. Okay, mapuhon sa Kadlawon. So kay layo man me, we're from Tagbilaran and Carmen is about pila ka kilometers? 40 something or 50 plus something kilometers from Tagbilaran City. So adto na lang may manghigda daan dito para relax ang beauty nga modagan umapuhon. I'll see you there. Labay mi diri sa ICM kay adto mi sa Balilihan-Agi. Dali dito. It will only take us about 1 hour to reach Carmen from Balilihan. Okay, so we are now at Sitio Lanao. Okay. In Dao. Okay. So ang lusutan na mo ani San Isidro. San Isidro ba? So we're taking the Balilihan-Hanopol-Batuan Road in going to Carmen. Kasunod pa dyan may bus. Dili makita ang view sa unahan kay naay bus nga babag. Okay, so gigamitan yung Google Maps no para sure. Dito mawa. Okay, Corelia. Okay, ngan now mas kandidato ang naa dito. Turn left onto Balilihan Road. Turn left. Ani? Oh, dito. Napo jud gihapon ang bus unsaon na lang ni may ahog magsigi may ano ni kutob po ni siya Carmen. I guess so. Adto gyud. Mao gyud sa Continue for 10 kilometers. Magprosesyon mi ani. So mo ni siya pabalilihan siguro ni nga bus. Okay, nagpas na siya. So nice kaayo no, green. So this is Corelia to Balilihan Road. Okay, so nanay bridge. Okay. I guess that bus is also going to Carmen. Continue on Balilihan-Hanopol-Batuan Road for 26 kilometers. I think mga runners would na sila. So, naka-overtake na gid mi sa bus and this is the view. Okay, so mura siya mini man-made forest. Okay. Nice. Ang mga sikadas, ang mga insects naningog na pero di maklaro sa video, pero so this is the view. So mao ni ang view no sa unsa diya? Basta kay pat going to Carmen ani. Hanopol. This is Hanopol I think. Hanopol. Okay, at 5 o'clock in the afternoon, ngit-ngit na siya kay kuan. Masyag ka ng forest. Okay, nice kaayo. Masyag man-made forest sa Bilar. This is Hanopol version. Okay. Daghan na niningog mga insects. This is it. Wow, nice. Nay ka ng mura og chocolate hills. May hill dito sa kuan. Okay, so medyo kuan na gid siya no. Sorry sa amo ang windshield kay gauwan man good gikan. Ana at least medyo clear pa man pud siya. Are we out of the forest? Wala pa no? Road trip na this to Carmen. Nag-blue skies and cloudy skies. It's over there. Patungas, paambog. Nindot ang daan diri. Okay, so marag sementado na ni tanan. It's safe to
have road trip here. Kay okay na ang daan. Kung ano siya, Balilihan-Hanopol-Batuan Road. On the way to Carmen, Bohol. Okay, so okay, so we're already in Batuan. Continue on Loe Interior Road for 7 kilometers. Okay, Batuan na. Next town is Carmen. Nagabihan jod. Okay, so we've arrived. The moon is so beautiful. And that's the chocolate hill. Okay, here. So naami sa Mary's Pension Inn. There is a ubos sa Chocolate Hills. Okay, so ani mi magstay for the night. Aron dali rami makaadto sa assembly site para sa Pink Run Bohol tomorrow. Hapit mi aning iya Tinay for our dinner. Okay. And calamares, manok bisaya. So, mga tanin nyo, tilawan nato ang bisayang manok sa iya Tinay's. Okay? Iya Tinay's Kitchenette diri sa Carmen. Nya lamian gyud, no? Lamian ang ilahang fried bisayang manok. Okay. Ug niabot ang sisig. Okay. Nya lami pud ni kay gasisel. So, atong tilawan. Kung lamian ba? Okay, gasisling na, no? Akong gikuha ag audio ni kay naay nanganta. Okay, nya makapirated nya ta. Init kayo kay bukal-bukal pag yun ng sisig, no? Lami. So, napalangi ko sa mga nanganta. Kay mga nindot og tingog ug niabot sad ag katong kuan nalimot naman mi nga ni order di ay mi og ganang grilled nga squid. So init sad kaayo gasisol-sisol pod. Okay, so akong tilawan ang squid pero lami ang ilahang grilled nga pipino. So mao lagi na no nahalingi ko aning grupuha kay nindot kay manganta. Ako lang pong gimute ni nga video kay kuan makapirated ta sa ilahang mga gipang kanta pero nindot gyud kani mga tingog. Mura lang sa mga teenagers nga just having fun doing video kay. Pero familiar kaayo sila. Kay di ay sila ang grupong BINI, no, sa ABS-CBN. Mga sikat nining mga bataan ni. Nya mo po ni sila ang mo perform inig fun run, no, sa Pink Run. And nakapa-photo ops pa jud ko nila mga buutan mga bataa. Og perti na ako ka-amaze aning iya Tinay sa Kitchenette diri sa Carmen kay daghan kaayo silang tanom nga nindot kaayo. No, very healthy. Wala jud kay makit-an nga mga dahon-dahon nga nangalaya, no? Very healthy ilahang tanom kay giatiman jud og maayo. Gigastuhan jud og kanang screen sa kuano sa ibabaw para dili sila kaayo maintan mo nang super healthy. Abiha ko og baligya ni pero not for sale. Mura lang display nila diri sa ilahang kitchenette, added attraction sa ilahang kitchenette. Basta amazing jud kaayo, no? Kanang inaanid-ani nga area puro aglonema. Perti kadaghan sa mga variety sa aglonema. No, my plantita heart is tumitibok-tibok. Kay ganahan kay kog mga tanom, OMG. Daghan maay rasad nga ni anhi jud mi aning iya Tinay's, no? Mao ni siya. Okay, maklaro nimo ni nice kaayo ang atmosphere. Kay daghan kayong gawa sa daghang tanom, malingaw sad ka. May pa-video kay pod sila diring dapita. Okay, basta ka I like it here kay daghan kay tanom.
my BFF and the hubby. Nag-vlog na dyan ko. Naibu ko sa iyang mga tanom. Grabe. Oo. Gigastuhan dyan ba? Kanang nga na ay mo ha. Christmas gift. Oh. Ayay. Dyan i-focus kaya ron maklaro dyan. Mo na mo hang. Nindot kay ngano, di dyan maintan kay mga gwapa iyang plants. Kay only here at iya Tinay. O gi-promote pa. No, it's a plantita's heaven. Agaho lagi kay nangamatay. Uy! Day, wag na naman kay nga ni Day. Ha? Ka? Wala, naibog siya ko kaayo. As in, pero for your eyes only, kay it's not for sale. Abi kalikog ka ng baligya. No, for your eyes only. Bye-bye. Iya Tinay. See you soon again.